kanan sa naman eh. Hoy, Ginoo ko. Langkat na. Kaya nga murag ba 50-50 ng mga sungudan na atir. Kamis. Kaning padung na magakus mi daan ni shout out ko daan ni Jaduk. Yo guys butan ka ni Kuya Afam dyan alipay pagadyo ko kay Ija kong Pero sila ra kay gidugo ko. so wa mi madajon jag bata kay gisaaran man kung matagaan ko bawon ang ini kalunis Ngan man og kananay daghang kamay. Ready? Yes, I want to swim. No, they want to swim with me. No, I can't. Hi guys, good morning. Oh. Iwasanan pa dyan yung pilunan. Kay, di pa nis niagi. Dapat mahamanin na haron kay manukos ko numero pa niyo to. Nas undag tukos. Buong na siya. Asa na siya ka hiring na mo kunoy tukos adto. Kana pay kun hindi na magdigamo wala dasmag. Na kunoy litson, ala dasmag. Manukos ta. Hey, sabaday. Buhaton na ni nga. Makatipid ta. Hala, manukos. Oh guys, agang mangga na ismiring huy na. Nagbuwang nagang mangga guys. Di pa man yung kuha, nagizira ng color. Maadyo pag-uban, nag-uban. Wa na, tunsis na ni, labay na ni. Ilay na natang ilabay na. Kari kay, gahit pa. Na ismiring huy, magatang mangga. Kaliptan man. Pero nga ni, siguro ni, kuluran ni, bawang ano ni, nga pajak man. Signa pa yung madagin, ito ni, tining panitan ron. Na ito yung isnak. Kita ni isara ilabay ay. Daghan pa ko na naghugason. Ano kanan sa naman eh. Hoy, Ginoo ko. Langkat na. Surat lagi tanan. Unahan ko na nga pillar kay kalangkat-langkat man na lami gihapon. So magpanit og mango. Don't worry Ton, it's fine. Daghan pa ko hugason das pikas lababo kay ikan pentawon sa eskwelahan nagbaji diyan nilo pa ko. Silig-silig ko pag baligwang port. Ugoy. Tanaw sa basig nanay nag lukso-lukso na ni. Sige, jarang color guys, may murag alanganin. Kay, daghag agum nun. Pero anawa, wow, kita nyo naman ang grabe, ma-orange-orange ang kanyang kulay. So, ibig sabihin, sobrang tamis na nito. Ang problema nga lang guys, baka meron nang nag-iktin-iktin. Pero sa tingin ko wala pa naman, tingnan lang natin ang maayos mamaya paghiwa natin. Baka biglang may umikid. Nako, anong gagawin natin? Hindi kainin para gumanda ang boses. Hindi ko sila makalamig ng tingin. Pero istoryara na. Guwapa pa man. So, ingin na ni si Ja. Wow. Sagdira ng kalat ya. Okay. I will clean that up in a while. Wow. Ma-orange-orange ang kanyang kulay. Sobrang ganda. Ang kinis nito. Oh. Wala siyang tatsa. Ito, tingnan natin ito. Uy, hinog na rin. Pero mukhang may tatsa ito sa lubutan. Pero tingnan natin, baka meron pang matigom nito. Ay, parang naguhab na ang kanyang lubot ay. Parang ano na siya. Parang nabutbut siya ba? Ay, nabutbut na nga siya. Wala na yata itong pag-asa. Baka meron pa. Wala naman siyang border. Natagok na ni. Pagsaka. Unsa naman itong filler, need na siguro daw pa itong bag. Una ko bag-o to, pero murag, kani mang good, alam niya agamitin, kaya murag, smooth ang agi ba? Hugawan dyan no, bisag na anay daghang ismiring hoy sa kunot. Unsa nang ismiring hoy, nansa naman ko, sige po pang ismiring hoy. Wow, tingnan nyo, sobrang ganda, wala man nga tatsa-tatsa. Gatag mangga nga murag ba, 50-50 ng mga sungudan na, atira nang i-check ubalik, basig na i-border. Wala ko guys, nagdigamo. Kaya nga mas undoy nga manukos na ni. Manghinyo ako dari, manghipos ako sa mga kalat. Sa may oras na turong, di pa puting paniud to, manayning rami ka na manghukan na bitaw. Tara, dito. Uy, joke la guys, di bitaw ko hining puson. Ganito ganahan mga ngadtog na mga ansa-ansa diha. Andahan, di ko mahugas. Ja, paala na. Kaansa ko mangga. Among routine guys, ug mga ingaro, basta man na og siyon. Agwa pa man jud rio. Parang ka-orange no?
Kasama na og si Undog ingaron, maka-freedom na ko anag maka vlog, edit. Ang haitar ba ng kutsilyo, mahaglo kong hiwa. Dangag. Kamis. Lami din si Jack pahinugon gid ay. Gilaw ni grabe nga lima sa tanan. Katilaw ko dani sa hilaw ni murag halos di jud nimo matuon sa kaslog sa tanang mangga ang natiliwan nga kinasliwan kani. Ang tawag nila dito sa bukid lang eh. Apple mango kuno. Buli man murag apple. Pero may lang ingon. Grabe nga lima lagi. What did you say to the guys? Guys, come on guys. Oh, hapon, manukos kami guys kay Rakutasa. Lagi, opo. Ako na lang kita. Tagaan na kita ng kubaw. Di ba nito? So, muna to guys, kay pikas baryo raman, mga 20 minutes abot na mi sa venue. Ay sus, wa man dahil madyo ko ing nang undoy nga maod ani ang mga nian. Wa man po ko ni gi-inform. Ako aram din yung mga parente sa side sa hang amahan. Tiyak karon kay ara, humuta na magpagkain. Pag abot pala man namo mao may gibunga dito gipang bajang sa lamisa, agay arang saktuha gad kaadyo kay agay kapanukos di gid tabi ko si undoy na mutbut ra. Ja, syempre shout out kong Ate Lucy, o kaning padung na magakos mi daan ni shout out ko daan ni sa dugay ra ni sa kadyo support sa ang vlog, mao pay pagsugod nag video na ana ni siya hangtod karon na agi hapon. So karon pa mi nakita dani ever since nga nag-vlog ko. Ja, syempre murag na uwaw pugod ani kay murag wa ra ba siguro ko ligo dani, murag wa ko maligo dani adlaw re, di tsura ko ilis. Ligo nga na murag na ni maho na siguro ko dani kwanggol. Ja, kay mo guys arang lami ag ambience dere guys, nawagang stress kay arang lami as hangin bugnaw kadto dyan na ibabaw sa moto. Unsa na pa live ban mo bitanghan alam ni gibus over kay am ni gisuwag upload nga wala gibus over. Sus kay di man pwede kay maka-copyright man kay na may mga music good. Ja, na po koy good news guys, murag madudana dai jud ni Nas Dalton ug na ako'y lakaw kay nagpudyo man. What I mean is di si Jack Adjo igat ba pag yung naglako nga lingkod dari lingkod pud si Jaway pag duha-duha. So, pasalamat gadto ko kaadjo ni nila Ate Lucy sa jang tibok pamilya kay libre gid tag paniud doon na nakadapat sa mig bring house dani padadaan mig arang daghan ng pansit di apoy gipanghatag din sa mga pasalubong. Salamat kaadjo. So madyo na laman nawa pag ang stress daan lingkod-lingkod na kay naa man pay mga nangantang nga mga gwapo kadtong tingog sorry na laman jud ninjong di jud mo makadengeg kay ug ang ibutang dari maka-copyright man atang video. Ja guys butan kaadjo ni Kuya Afam dyan alipay pagadyo ko kay ija kong kuan diha isa kong gisgutan tanaw ko sa ako ang video wala sweet pud si Jana ba mura pud jag nakasabot sa mga vlog ba mapasalamatan ko na nila kay grabe ka adjong ka parang ikti nagang heart ba hala kay la daya ako ana afam na nga syempre di ba yan sila kasabot sa tanang istorya paila man dyan nga si Ate Lucy grabe jud ka adjong kasulid sige tanaw sa mga video kay pati gid bana na amo. So nananghid na mi daan ni kay maadto lagi mig falls kay aksidal tundugoy ra man to nagisaaran sa ijang amahan nga maadto lagi kuno waterfalls pero tungod lagi pud sa kabisi di wa na laman hinuon pud lagi pud matuman sawa pa mi manguli nga do sa mig iskindi kay lami apo ni iskindi lang da. So mga alauna man siguro na or mga alas 2 sa hapon ang problema dani guys kay pag biyahe na mo dani pauli ag bata katugon ka adyo matuhang gipatug sus ag nahitabo wa na natug naman tama naman alas 5 sa hapon so wa na jud mi nakaadto og waterfalls pero pag mata ni jud nang hapon nagsige pug ingon pero wa naman kay close na. Nangaligo mig swimming pool dere sa Alicia. Pero sila ra kay gidugo ko. Ha? Hindi nagduha ka unggoy oh. Dakoy bon guys nga avocado nga gikamadyan. Pero nandiyan ako mukain kay nag-ice mo gud ni. Ice cream pagsudlanan. Agduha to baba. Ikag ko ba? Oh, karon guys, sawa da mahigayon ning abot na pud sila dari katong amang gikahimamat gapon bitaw ang mga parente. Di am na pud sila kay gasuri-suri man lagi sila kay gisulit ag bakasyon. Wa jud mi magsabot. Oh, wa mi magdahom nga makita dai pud mi dari. Kay kadtong nanukos mi nang gisabot mi didto nga maadto mi waterfalls. Medyo lazo-lazo mag waterfalls kahaponan man mi didto kay naglangan-langan palagi nga. So wa mi madadyon jag bata kay gisaaran man. Mana ni nga na si undoy saan man ni natungita tag paagi ani. Kani nga kuan guys, swimming pool deo ra man ni sa mga sunod ra man ni nga baryo. Pwede ibabaklajen o ganahan ka mo nga among gidara kay arong mingan si Dalton sa butbuton mi agwa jud si gida. So dali ra pud kaadto sila igora ning lili kay igora pud ning tanaw nga nagikapoy pud sila kay dahay mga lakaw mo to nagsi goodbye na pud mi jaga ko dani gusto jud ako maligo sa kidugo man ko mo nagatanaw-tanaw ra lamang ko ja pag panglakaw nila continue na pagduhag langoy-langoy. Dalton. So wa na managad na si Ja ligo na lang man iyan nga wa mag-swimming sa kuno siya. Wa na intaw kutag da. Kaya sa na enjoy na taw na sa basa-basa. So ag tubig murag lubog tanawon kaya gilaha man kung pintal murag bitaw sa green manung murag pag na green ag tubig pero aglanay sa tubig dito skeleton aw. Ani mi manglabas sa una sa wa pa ni gihimong swimming pool kay sa una sa daga pa ko ay estudyante pa jud dito. Ug mabirni sa hapon mauli ko to sang maguwang kay namo to sa tindahan gamay magtabang-tabang ko kay arong inig ka Domingo matagaan ko bawon inig ka Lunes inig eskwela na. Deuran ni sila ha mo nang arhi manglaba ug wa agas-agas ag tubig. Da
nalipay ko kay dali po sila diri Ate Lucy, nakita na po mi gahapon, nakita na po balik. Wa mi magsabot, pero murag nagsabot. Imbes kay hilte, gigamangan hilte kay gibutngan man og kananay daghang kamay. Nalagahi pa man. Hala gazud, giganahan na, hala. Hoy, hawid og tarong ha. Sige, go. Last one. Hala giganahan. Ready? Naong giganahan. Dalton, do you like it? Are you sure? Wow, do you like it? Ito lagi gamay nga swimming pool sa bahay. Matangko. Gamay rin tubig. Meron na ito kabog. Gamay rin tubig. Do you like the slide? No, I can't swim right now. Basa nang kugmo din kumbitay na simod. Hoy, tanang, ano bang di naman mo uli? Second attempt. Hala, oy nga nung ahamo pa ning gi-pressure, arang ma-preserve lagi ko no. Hay, hala din na humok. Sarap.